Hi guys, matutaw to sa babaw guys kay nayang igso ni Alan ang butikan sa Cagayan. Mga ligon tami pero unsam ning tempo in town. Mura manig December. Naglubong-lubong na nilang truck oh. Kaulanan guys. Kaulanan. Kaulan kit. Maritis sila ng maritis. Nauli si Madam guys. Yan si Madam na uli. Guys, kamang-kamang guys. Tao-tao ni guys. Kamang-kamang ang truck. Ang area guys. Wamanggon mo nagsabang ang guli mo. Wanta to na ako gipaulan. Ari, agi ba kung Grabe, kusog kayong kuhan nga biga ni. Kilat. Kusog kayong sa mutek si Michelle. Si Michelle. Mo? Kusog kayo eh. Nagani na igo sa kuhan no, taguluan, mananagat. Nahulog yun sa bangka. Ang kilat pag yung ipatsuran. Ganun ang balang. Ito ko ba mag-ilat? Nag-awat-awat siya itong minit. May hapon sa tanan, may hapon guys. Ug nami nila nililin og sir, nag-abot na ang imong gipadala sa mga bata. Gihatod na nililin sir. Og salamat kaayo sa tanan. Tanan-tanan. Kasi pakrayon. Pakrayon. Daghang salamat sir sa blessing. Sa pencil case. Kalipay kayo ni Pintoy. Lagi. Lipay kay mga bata. Yan sa buntag na abot. Unya kay namo koy gilakaw kagani sa buntag dito kay lakata gani buntag. Nang hapon. Hapunan siya, hapunan. May ako pipino dito mi. Kapi sila guys kay matugnaw ang panahon. Nako kanang dadto pipino mi. Alright guys. Narapod na ako amang uli na padnag karon. Kani kang mimi mga sak. Kang mimi pod ni. Nanalagi pita kanina. Kang mimi pod ni. Kang mimi pod ni. Laman ka manoy. Kang doy pod ni. Daghan kayong salamat share sa mo. Daghan kayong salamat. Thank you, Danny. Daghan kayong salamat sir from Cebu. Daghan kayong salamat sa mga blessing inyong i-share sa mo. Daghan kayong salamat. Po guys, I'm so very guys. thank you po sir from Cebu. May gabi. Cebu. Oh. Ana sir from Cebu ang imong padala sa mga bata. O nara sir ang bag ni Rilona. Very nice you guys siya. Thank you po sir. Kada kasama tanan siya sir. Uy, wala ni apilang powerbank. Iya kada yung butangan ni Rilona sa kuan power bank. Kani siya lang kanunay ni mo ning iksulod diha O kung mag-ulan ra kay magpalid man ni siya. Ay, sa bulsa? Bulsa sa Sa bag. bulsa. Sa bulsa, yes, of course. Sulod rin na Ako siya. na kay siya bag. And kuan guys, kaya na siya, kani siya, butnganan sa power bank, kaya kani siya may isaksak. Ano, si mamadilin saksak do, Dani? Hidsit man eh. Sa hidshit. Si hidsit, what if hidsit? Then, try na to, din. Mag-try me, guys. I'm good to the try for the go. Tako ramang ka eh. Pag-charge mo yung charger din. Sama na siya. Charge. Ba't lang mura gaji? Hindi, gitsa-charge kid out. Dapat mga charger lang. I-update lang tamo guys kung mag-charge siya successful for the everything. Everything. Bo. Na, buka lang na. Kali siya guys, is me, just me. Mimi. That's name is Mimi. Ayan. Kali siya. Di? Paris-paris naman na siya. Pwede naman na siya paris-paris na daan. Kali siya guys. 1, 2. Ipatas. 1, 2, 3, and 4, and 5. 5 kami just guys.
Thank you kaayo po, sir, from Cebu. Napagod kami may color pencil. Dili color pens. Sila na Dili lang. color pencil, color pens. Mga pa siya'y That Kuan. is kuan kanang nalibot ko sa ngalan mo. tanganan. Pencil case guys. I'm so very kuan gid siya kanang social kay dili siya para sa uban nga gakakumi, gakahugaw ra. Pero Pwede you na know, muna siya labhan. yeah, I'm so very nice siya guys kay now dani pwede ra ni kani siya ibutang niya dani dani yung mga lapis yan sa highlight and eraser and other crayons. Mga pa siya'y shoulder bag. Yes, of course, yes. I'm so very nice, goods. Thank you, gid kayo, sir, from Cebu. Nakakanduid-duid eh. Tuan niya. Ang pitaka ni Kuan, guys, ni Manoy, is tuan niya. Yan ang gikuha ganina. Oh my God. Very nice isok. Butangan na nagkwarta. May kwarta. Nakita. O napoy ako guys. Yes, of course. Nice kaayo. Itaka. Yan, guys. Di na gid mo doon ang kwarta, guys. Hindi mo doon. Kani siya, abot nga nan sa 1,800. Sure di Kani alam. siya, papel. Ala, Parang mayroon di, siyang kanang kuan, kanang ah, dili, narao. Di ka kasi marunong eh. Basta dala na siya, guys. Ano magunao sa cipher? Narao. Dali na siya, guys. And dali na natin siya ibutang i-keep na to kay wapatay masulod ani ha. Hala, oh my God, guys. I'm so very nice. Thank you, gid kayo, sir. I'm so very proud. Nabalhin I'm so akong butangan very sa mga happy. kuan ID. ID. ID na lang sila, guys. Isod pod. Tangan sa ID. Uy, lain. ID na gid. Oo, pwede na mabot yan siya sa ako ng kuan piso. Salamat kay sir from Cebu. Thank you kayo, sir. And dali karton ka. Blessing ang ipang share sa mo ang tanan. Daghang kayong salamat. Kani siya nga ba, guys, is may kanang sudlanan kung mag-ulan, pwede ra nimo siya ikuan para dili mabasa. Tas kani siya naay bulsa sa ubos kagawanan og kwarta. May kwarta. Kana butang Ano na ni mo nakuha? dito sa sulod. Dito na ibutang. Karon na niya na. Tas kani yan, dagan kay siya bulsa, guys. Umbot sa isulod na ko dani. Basta mauna to. Ug kani siya naapagid o. Ano na lagi sulod. Ay, sunod. Ayan, guys. Then kani siya Ito sunod. wala dira uy. Power bank mo na abi na ko isa. Then kani siya, guys, ang sulod niya dani is kani dako siya butawalid sa notebook and balunan. And ano pa? Tumbler, guys, maigo akong tumbler dani bising sa sulod. Dili maigo ato siya ni pero sa sulod maigo siya. Pero di na ko isulod ang tumbler kasi may yabo pa lang. Hugot ba dito? Wala na ako tarong, di sa dili na ako katarong kuhan. Hugoton pag sira. And kaya ato sa simbol na din. Pa-symbol sa ako ni nanay, guys, kasi hindi ako marunong magsisimbol dyan. Masing hugak at mapupulas kasi. Mego pa akong payong dani. Oh, sakto kayo magdala kong payong. Every time nga kakaulan. Di. Sinanay ako pa-symbol, guys, kay siya lang naman marunong dyan eh. Hindi naman ako marunong. Ayun, ulan na. Ulan na, guys. Ang bab... Di ka rin ni Dani. Ay, dili na eh. Bali. Bali. Unsa man ang ako? Dili mo na sa ubos. Uy, may pagkaluros. Sakto na ah. Diya, taas din. Diya din sa ubos eh. Isulot gani, di ba? Diya sa ubos isulot, di ba? Okay, sakto na siya. Dili man siya makukan, kaya hugot man ako. Wala, nagkusog ng ulan eh. So guys, nagkusog ng ulan, guys. Oh my God.
Kakatapos lang namin mag-live at bubungas na ang ulan dito. Oh my God. Yan guys, natulid na siya and kano siya is ibuto natin yan guys kasi i-keep lang natin yan sa sulod. Hindi, nagkapuwas lang. Hala. Ako na. Ikuan sa daan na. Nasaan ito siya? Gini. Ug daghang kayong salamat sir from Cebu sa mga blessing and gi-share sa mua. Daghan gyud kayong salamat. Sobra-sobra na gyud ni. Sobra-sobra. Ito sir, daghan gyud kayong salamat sa inyong tanan. Ug ni ma'am, daghan kayong salamat ma'am. Salamat sa tanan guys. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. So, karoon na kami sa doktor. Sila naman sad. Ano po daan tayo, guys. Apilo niyang kuha na. Ay, kanin roll na. Okay, ako ka ba sa mga. Ito si Hinaro and hotdog, guys. Ano sila? Ano yung kanina. Kanina sa rin ito mag-breakan. Spaghetti, guys. Tigil ko ka-breakan. Oh, stress man na ako gikuan. Na-stress ko na gikuan. Takang. Isakto na yun na eh. Ay, magpipisak ayo. Kani? Ano, apod na ako. Amang light na. Ayan guys. Asa light na? Kani tatay. Kani ako ani ginutad kani kang nanay. Layor kay kalainan. Ay, makuha ko guys. Kaya naman ko po guys kay. Ito na. Ito na guys. Danlog kayang dangkaron ay. Danlog. What's stuck na nag-uwan bibit? Yan guys, nahuman ako og tanner guys. Totoo na rin guys. Guys, tapos na siya pani din. Guys, kaya siya, muna siya slice. So, maligo na ito guys kay hayag na kaayo. Yan guys, nakaluto na ta. So, muna tong sudan guys. Dili man sad perminti. O kana sad. Yung sad ta perminti mag hotdog. Doon na ng rice. Sige na, pangaw na din na. Ito na lang gud ang kwando. Eh, pahuat na lang gud na sirilo na dito. Ako na eh. One. Hindi pwede po. Ulo ka ang agpas. Agpas mig.
Guys, kaon ta guys. Wala pa. No, mushroom. Hot dog. Ano ang mushroom? Babautan niyo lahat guys. Wala mo timpla yung tatay kapila? Oo. So! Paano yung dating na sinay? Ayos na nay? Nabawin ka pa, kaon ni Ape. Yun na guys. Nailuwag nga lang. Kaya. Kasi may wa pa nakailis. Pagdali na kay nag-ulan na. Mula gina kay dugay makikag taon, dugay kag sa dunok. Saga na lang tabuntag ginani ni. Kadog lungag daw. Suko-suko ka pa kay ikaw mata pag lungag. Nga unsa man karon? Nila. Nga nag-ulan naman. Wa pa kay nilungag. Walang ang... Asang nila ng lotion mimi nga wala man. Nape. Ako. Gani ito. Yan, magkakaroon nila. Gumit ba yung na? So, Ay, gusto ko itimi kanila. amugaw sa mong langaw na na. Pinaydahan langaw. Lah, nakatainis. Ilis na mo tatay ni. Kamu, pa mo nagbali-bali. Siya wala ako mo nagbibili nga naman ko. Yan ako. Gumpog sa tigal. So, Naman ang mas kawayan di repeat di ay bos di ha. Ako. wait lang. Okay, kami na. Putol lang nila kawayan dia. Sapat. Arapit. Tidak. Kano sa Kami na kuha kay. Putol lang limon. Itong bakon mo. Kumara ka. Hala, sige, pagkahugas sa tukaw. Gamar ka. Gamar ka. Kaon na ninggi. Hindi na madukduk ka rin sa karang iba. Betul dito sa motor dai. Oh, subli ng motor. Ay, subli ng motor. Yan. Wala ito, Bel? No. Ha? No. Subli ang gruto nila. Sudan mo lang. Balon sudan. Wala na siya sa motor.
Digdas mo gugana na yun. Digdas mo gatong waiwan. Kana ato nga uwan kayo. Ipahuwat na lang si Rino mag-overtime ka. Naamon ko magulat. Ito sa... Mangaos. Sige na. Me, dali na me. Ang pag-iya din na me. Sige nagbalon. Sudan. Kung dito man eh. Sige na ba? Desuitan ba ka rin? Meron na ito. Dugan tayo. Hawak ito. Alin ka tayo. Sige na. Ano ka na? Pagpahinasa. Pagkaligo nun. Na? Big? Ito. Ito yung sinilas ko ah. Bukal ulan dito oh. Binera. Pagdali na mi! Ikaw lagi, lagi nga, bata lagi ka, badlungon tayo. Pagdali na gani, kayo ito na. Dito siya daw. Di ko kaon dyan na, kay dili ako naglungag. Na! Kung ikaw maglungag, gansa po pa sa oras na kalataw. Ay, bunon pang di kag mata, aglungag na nung ka. Nakatabi inom mo no? Tama. Ikaw na, painom mo na vitamins eh. No! Sige na. Ano masudlin yung balunan lang? Ikaw yung sabi mo sa magkataon, lamig mo. Magkuhan ka dito sa imong pagkador dito. Dito gagat, paminit lang sa. Ay, marigo pala yun. Mga pagkaligo na ka. Pagkaligo na. Natapatan na. Ang! Ha? Yay! Ay, nabasahin na sinina. Kaya ang lilikon. Narilo na yung hinubuan. Dito rin ang gibutang mo. Wala ay basa ang tuwa. Basta ko. Ang buwan na mo kagi kay. Hindi ko masubido. Ano kayo? Bye-bye! Bagong bag ni Rolo na guys. Danlog kay ulan. Ito na sila guys. Sabihin na ni mamahog sa atong baliti. So, ito na po ko sa sentro kay aron naka-upload si Mother Pagsayo guys. Kahapon, naka-upload siya kahapon. Hapon. Ako may wala ko i-upload kahapon. I-upload kahapon guys. Pero nag-live ko pagkagabi eh. Magbaboy guys. Basta bunta guys. Ang kara-kara atong lihok. Ginoo ko. Saon man. Sa'yo taghikay pero dugay pa ka lakaw.
Hey guys, good morning. Ato ta sa sentro guys. Okay. Pasig wala pa to'y videos mader. Kuha na to guys kaya ron maka sweldo. Tabangan na to video. Kaya makasweldo. Okay. Kung siya rin mo pasagdan na yung video gamera kayo yeah. Mga kanda yun nang tagduha ka buwan siya nagpakasweldo. Okay. Kung may raman yung sweldo dollar di man mo abot sa kuta nakaroon dani paspasan ako upload pero hapit na ang kuan. Hapit na ang kapog. Hangat guys. Ito na ako na dilitan ang cellphone ni mama gabi. Okay, nanguli rin mi na papan-upload sa Mercer dato nag unsa kuan advertise ng sa bahay ra ba ito siya aga full storage. Kailan yung cellphone ni mama kay kung na video nga kuan dili na din maka-save og video na pod basta na pa'y pundo nga video. Let's pasakay ta karon guys. Kapanghet sita karon. Panghet ko guys. Nanatala ni mother guys. Namahaw si mother. What is your ulam? Yang ulam kay pipino. O isda nga pinakse. O sobra na gabi isa. Sudan sa panihapon. Itong naadya. Nara kay video. Jilnes. Nara kay video. Pilik-pilik man ka. Naon sa ka? Gamay na. Anong gamay raman? Gamay. Agoy. Bakit itong habihin pa siya pa na to? Oh. Pagkuhan mo? Pag Upload? uloy. Anong ka? Gamay ko to karon. O pa siya video guys. Gamay pa daw. Gamay pang video ni mother der. Ha? Pahilot? Ha? Pahilot sa Mercy kinabughat. Pahilot? Pahilot. Daghang salamat sa inyong tanan-tanan guys. Daghan kayong salamat sa tanan-tanan nga nagsubaybay, nagsuporta og sa lahat-lahat na mga sponsor. Daghang salamat sir from Cebu. Daghan kayong salamat sa inyong tanan, ma'am. Og sa tanan-tanan nga nagsuporta sa mga daghan kayong salamat sa inyong walang sawa pagpanood sa among mga video. Daghan kayong salamat sa inyong tanan guys. Og hanggang dito lang video ko guys. Bye bye. Love you all.